I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Wan ako'y gisulti ha. Amaya. Tarungar ko ng imong pagkatao. Laban ni intaw nang akong gibuhat nga pagpaningkamot, day. Sukad pa sa sinugdanan aron mahatagan ka lang og hustong edukasyon. Pagpakabuhi nga ligdong, may modo. Ayaw pa nik-ingon anang uban diha nga yataka na lang ang ginikanan. Gusto na. Tanaw gatong si ilungkod. Tanawang palibot ka. Napuno sa sagbot. Ato tong hinduan, day. Pero unahon taning sod sa atong bahay. Kani ato, ako ka na gyud untang isugdan sa pagtudlo sa mga buhatonon sa bahay. Kay papahay ka. Pero magsigi kag lihay. Imo lang kong lipaton. Mao ngang imong maguwa nga naglikay sa saba, mao na mo pasan sa imo untang obligasyon. Karon nga husto ka nas kabuot, Amaya. Ibutang sa imong utok nga kinahanglan kag yung mahibaw kung unsaon sa paghandol ang usa ka panimay kay babay ka. Sa umaabot mahimo na sa dunya kang asawa. Og mama kun makaanak ka. Maong akong hakpon ang tanang trabaho? Uy, di sa Ginoo ko anak kayong tanga, no? Ha, kanindot og purma ni ako mga tudlo. Nga ingon pa nila, kandilaon ko, no? Datuon. Maong dili ginoon ko musugot nga himuon lang kong ulipon. Mama na dyan kong dato, no? Kay magsinyura ko. Karapang magmandar ako, no? Di ginoon ko mamunit og uyamot. Kay usik uring akong kagwapa, no? Kung musugot ra kong pahimuslan og way nahot, magdato ko. Maong ipadayon ang pagtarong og eskwela aron matuman ang imong mga damgo. Sakay na. Uy! Asa ka? Dali, sakay na. Kuan? Kining... Dali na. May mag-istorya ta. Kaunog bayo. Klaro kay kigutom ka. Pero sige lang hapon kaglakawan ng init kay kalsada. Gusto ba kang orasan nagsugod og bordo ining siyudad? Nisayo ko kay... Nangita lagi kong trabaho. Ha? Di ka ba eskwela? Mapadayon kung magkatigom na. Gamay na lang bitaw ko'y kuwang. Diya ka ba sayop? Tiwas yun na sa imong kurso? Usa ni mo haguag maayong imong mga tiil sa paglakaw-lakaw anang dan nga abog na? Ya init pagikayo? Ako lang unang siguroon si Amaya, bay. Ha? Dili na ko gustong gubo ng iyang pinsamyento. Nga naana siya sa ikaduhang ang sa college kay anugon. Mayerbasad og agi taon. Ako lang unang suportahan. Di ba ginamao Ikaw gahapit na magkahuman. Huwag yun untay giuna. Maabot rin pa ng higayuna, bay. Motiwas magyud ko. Aron malipay si Mama Dalia. Maog yanay iyang damgo. Yo, kumusta na si Maya? Okay raman. Suro niya dito, bay. Agwantahan lang ko dengan mong kapobre. Unsa man trabaho ang imong applyan? Call center ka? Kung naay kahigayunan, go. Okay. I-recommend ka sa kong amigo. Salamat, bay. Salamat yung kayo, bay. Amaya? Amaya? Tuwa ay, ganun bay. Ha? Pastilan gining bayhana, oy. Anak gid kay siya anak da. Ma, makapahuway na gyud ka. Ha? Nadahawat ko, ma. Makatrabaho na ko. Ay, salamat sa Ginoo. Salamat to. Ni ano lagi ng aplikante? Kumusta pa pang-apply? Success? Buutan ng Ginoo. Kay iya yung gidungog ang akong mga pag-ampo. Asa ka magtrabaho? Call center. Wow! Kung mauna, mabalin kong eskwelahan kuya ha. Kay dili lagi ko magmaestra, uy. Kay dili na ako linya. Dili ko gustong malusyang tungkol sa konsimisyon. Magmaskom ko. Ha?
unsa, iya kong giingnan nga magparehas ming duha. Amaya, Day, ayaw nalagob ang imong nasugdan. Kanindot mag-teacher, ah? Aw, ikaw na lang eskwela? shut up! Atong inahan ang imong gikasulti, Amaya. Kinahanglan bagyod, ha? Kinahanglan ba nga matagkaron og unya? Pahinumduman ka nga tahura yun siya? Kay makagaba ng yama-yamaan lang nimo siyag sulti. Gitahod man. Kaya wa pagudi ay. Wa pala di ko'y katungod sa pagpadayang sa akong opinyon. Duna, pero tarong nga. Hinayas pagpasabot kung duna ka may angay nga ipasabot. Dili kay imo siyang diretsohon og insulto. Kung makadispatsar ka ni mama, mura siyag irong daog. Ayo ana, gabaan ka. Saon taman. Mara ni ako ikasulti ha. Kung dili man lang gani matuman ang kurso nga gusto na kong kuhaon, Jod. Aw, di na lang sa kumuskwela. Wa pa ko makasugod og wa pa nato mahibaw ang umaabot kung magpabilin ba ko sa maong trabaho. Maong iyahay lang una unta tagpaningkamot. Lisod kab uton ang langit, Amaya. Maong kung dili ka mangyud mo padayon sa education, kay wa di kay gusto, aw, pahuway sa. Kahit yung kayang bataas, ha? Maong dili maayo nga paundayonan gyud siya sa iyang gusto, Jem. Ay, kaayo naman unta ang ipatungtong siya sa college, we. Mao lagi. Ako na lang paaboton kung kanus amo balik ang iyang kana. Oh, Uy, saman to, ha? migawas ang maldita. Saman to, ha? Kadiyot. Unsa kay suds utok anay. Amaya! Amaya, asa man ka? Ay mulaag! Magbaligya sa akong kaanyag! Ang awag magbukmok ko diha! Balik diri oy! Ayaw ko pugli kay ginaay ko! Mabuang kong magpuyo diha sa bahay! Hay naman. Mi padayon gyud. To ah. Misutoy og lakaw, ambot kun asa to paingon. Hi! Yati. Siya ni? Hoy! Kalutaw ko ni mong tinanawan. Asa ka, uy? Wala ka makailan ako? Roy? Ako, gyud. Asa man ka? Adtunta ko sa inyo. Ay! Wag yun dito'y ayo. Na atong sulungan si Aiza na. Wa pa gid ka makabuhi sa imong kapos? Si Aisa pa di gihapon ang imong barkada? Pero di ba classmate pa mong Aisa? Ngano niya man ka? Bi pasakya sa kubi. Aron istoryahan ta ka. Okay, dali. Ngano nangaghuman? Da. Gila ay. Murag, di ko makatuoy nila nga ingon ini kakagawa pa. Og may gwapo set ka. Uh, Unya sa man. Kurang buson ta ni. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!